Okay mga idols no, mayong hapon oh. Mangat katag bukid kay atong kuhaon ng lumboy daw, manglumboy daw mi. At katong tining kabukiran diri bita. Kay ang lumboy mangita tag lumboy. Okay, no? Subayon tining kalumboyan. Asa ni bita ka basakan. Istoryahin, oh. Klaro kay no. Kawayanan. Okay. Nakini siya mao ni ang kahoy nga dita. Oh, dita ni siya. Dita. No? Pwede ni siya buhatan og kanang kon. Kanang pigpayag ba kay maudto dili ni init. Nindot ni pagpayag kay hangin sa ginas kinabunturan. Oh. Oh, nindot kay ang place ba. Okay. Oh. Nindot ta pagpayag. Sige, mangita tag lumboy. Hinahinay tag kamon, ngita kita kalumboyan. Nasa yung mga bayabas. Gusto na makita ni ron. Kay aron nga may exercise itong tuhod kay panahon ng isikyo. Bye. Okay mga idols no, dara. Doon lang ta sa lumbuyan, mukat ka para bukid. Ay. Alright. Layo pa ito pa tower, kanang tower na kita. Mauna siya. Okay. Idols, welcome to my idols. Oh, di mama oh. Welcome to my idols. Padong namin saka sa may lumboy no. Namin mga kauban rin. Taray. Mura sa miyanig nangaka. Mapabadlo mis babaw. Exercise sa tuhod kay. Exercise sab sa tuhod kay. Wala lagi mga exercising. Isikyo kay lugar ba. Okay. Layo pa ang lumbuyan to ay babaw. May mga nagpalupad og tabanog. Okay. Right. Exercise tani. Kat. Masaba na kay Eros mga dato. Okay. Mang shortcut kuno tagdalan. Ari ta agi diri ay. Kata sige dito. Saka. Wala na. Gunit na nga kuan. Toing. Gunit ni apil ko kaligi dili ko. Kanang kahoy bagay kahoy. Go. Ay matagak na ko. Wala ko lagyanan. Ko kalisod. Sige. Saka. Wala ta gunitanan. Ay, okay. Yay, gunit. Teka nga to. Unahan mo ka sa bata. Kailayo pa kayong lumboy o. Terus pinakalayo ang lumboy. Ay, saka. Tuwad. Gunit sa pikon dito kilid. Dito. Ayaw dito. Kana, dito lagi. Alright. Namin sa ilawang sa kabayabsan. Singot kami. Ikaw itong kabukiran. Kabayabas. Pagdahil sa niya kayo. Namayabas ko sa kaibunan. Oops. Muna agaan lang rin. Lusot. Right. Libunan ay. Oops, asong sila. Ya. Arah. Gani mo betul? Ngano yung labang? Mahad na kong labang? Ano, kisa na lumboy day? Wala na. Right. Habog pa kayong lumboy ay. Katkatunon pa kayo. Dokor ko kayong poste. Lumboy, bukid. Okay mga idols, dili na nagutog kay katkatunon kayong lumboy. Nga, usap-usap, bawal lumabas. Pero pag nagkuntay ka, bawal pa rin lumabas. Okay mga idols, thank you for watching. Oh my God! Baboy!